Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking Ama, daghan kaayong salamat sa tanang sakripisyo nimo sa amua nga imuhang mga anak ug apo. Bisan tuod usahay, usahay rami magkatapog nga magsuon. Ang uban naa sa layo o usahay Digos Flower Shop, delivering happiness. Aming hapon. Ma'am naman kay La Carmelita? Kapdasan? Ay, may hapon ma'am. Carmelita ma'am no? Ay, diri maghatod mi itong para sa gripo ma'am. Magtaod. Magtaod mi para sa gripo. Napong gamit diri ma'am. O, diri mo kung gipatod ka ma'am Carmelita. Mga gamit para sa gripo. Ug maitaod ma'am. O, gi-order nga para sa gripo. Basing scam na matanawa daw ma'am. Ay, ano wala ka nag-WhatsApp para gripo ma'am? Di ka magpataod? Naman ko dirigon ma'am. O da ka San Miguel. Di ka lang bayad na ugma sa magtaod. Wala ka kabaluan eh? Nga ikaw mo ko niyo, nag-apply dito para matawag tubig. Nanay, bayaran na sir? Na ugma ma'am, bayaran dyan niya ugma sa pagtaod diri ma'am. 1.5 raman po bayaran na nila sa pagtaod. Check daw ma'am. Ha? Check siya na to ma'am, kibili na mo ni ma'am. So check na to ma'am. Check na to ang mga gamit ma'am para gamiton ugma sa magtaod ha. Nya ma'am, tanaw na to ma'am. Ibili na mo. Dali, tanaw na to ma'am kay ali ma'am. Namay mo mga anak nimo ni? Tanawa lang kay basing bumba pa dili grip. Ali tanaw sa nato ma'am. kaya alalayan at takayin din. Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Wala, nihilak na sir! Oh, ngana na mula mata! Na-surprise yun? Sumama yung hapon o happy 55th birthday. Okay lang pa, murag wa man kita katingog. Lakulaan ka. Okay lang ila dahil mima para mawala yung kapulba. Ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So dami dire karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi ani sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag ani. Unsa man paminaw nimo? Ha? Happy! Isa man paminaw nimo gahatag ani sa imuha. Nay mong uyab dire? Ay, wala mo yan gari sir? Wala. Wala kayo uyab-uyab ako basig mo ni hatag ani. Kasi na sila yung mensahe ma'am, pero sana ko basahon kantahan sa kanang happy birthday. O mga tata! Happy birthday! Oh, kanta tanan! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay! Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, wala nyo kayo idea kinsay gahatag ni mo ani? Mangluod yun to. Ha? Sila sila yung message, ma'am. Anak sila.
Ma, daghan kaayong salamat sa tanang sakripisyo nimo sa amua nga imuhang mga anak ug apo. Bisan tuod usahay, usahay rami magkatapog nga magigsuon. Ang uban naa sa layo o usahay ra sad ta magkita-kita. Pero amuang pagpangga sa imuha, pagrespeto, nagapabilin sa kanunay. Unta, nahatagan na mong kalipay imuhang kasing-kasing karon. Amping permi o mahal ka na mong tanan ma. So, di ka na sa imuhang mga anak. Ang mga anak diri. Unta, atagan ko maong taas kita ko. Wow. I love you, Ma. Happy birthday. Kato lang. Hindi na akong pastorya. Dako makailis na madulong. Picture o So, Birthday. Ay, Lord. Dala madungog na mo. di sa restaurant kay mahilak man ni Rod. Hilak sa una sa masturya. Tagsara mo ko na mastorya, ma'am. Hinaot nimo sir sa imuhang mama karon. Dila? Ingataonon gid nga pamilya kay kada duol magngatawa naman dudaan. Ingataon nga hilakon. Ako man og nagagwapa sila ha. Ay, sabi! Oh. Happy birthday, Ma! Thank you sa tanan! Bisag wala na si Papa patayon jabog na nagasuporta sa mo. Thank you! Gatang tapirme. I love you! Iboy! Happy birthday. Oh, sige. Okay. Dessert na po. Mama po na yung pinakagwapo nila. Ah. Sa may mukha ang mga panghinaot sir sa birthday sa imong mother. Kuha na po. Salamat po po niya. Na-surprise na mo. Na kayo. Maura to. Na-surprise na mo siya karon. Nakatingog. Okay. So ikaw ma'am sa may muhang mensahe sa imong mga anak o sa imong pamilya nga nagpa-surprise ani. Ipay po po, ila na kong bibigwan. Nakalitan po po nilang gibwas ko Salamat po po, ila din yung gibwan sa ko. Akong i-surprise. Ipay po, ano kaila. Galipan siya. Kalitay ko ba? Naganalit sa kanak ako. Sila nag-surprise ani. Pupo siya kakuha. Imong mga anak. Mga anak tanan. Oh. Abi ni mo kay mong ex? Wala na kami kabaluan. Wala. Sumara to. Nya nag-request baya sila pasayawon daw ka. Oh. Kauban si mo mga anak. Mga anak ko gapo. Ay, mamanayaw. Ah! Ah! Oh, lang yun. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila
Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon